package of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo man naa kaninyo. Mga igsuon, karon adlaw nga Domingo, angay ug mataro nga atong simbahon, daygon ug himayaon ang Dios nga gamhanan. Nining adlaw nga bag-ong adlaw sa ato ang kinabuhi. Atong ipasalamat nga ato kaniya ang gasa sa kinabuhi nga ato ang naangkon, gasa sa pamilya o gasa sa pagtuo. Atong ihala ning santos nga misa uban sa ato ang tagsa-tagsa nga mga katiyuan. Ingon man ang katiyuan sa katilingban dinhi sa CCTN, ingon man ang mga pag-ampo ug katiyuan sa atong mga kaigsuonan nga nagpaampo kanato. Ingon man sila nga misuporta kanato sa nilain nga pamaagi. Ug yampo sab nato ang tanang mga tawo nga nagmasakiton. Ilabi na sila nga anaa sa tagsa-tagsa nga panimalay ug mga tambalanan. Ug padayon usab kita sa pag-ampo alang sa mga tawo nga nawad-an og kadasig ug paglaom sa ilang kinabuhi. Ug padayon usab kita sa pag-ampo alang sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na sila nga nahikalimtan. Mga igsoon, aron mahimo kitang angayan sa pagsalmot ning santos nga misa, hinulsulan una nato ang atong mga kalapasan.
Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluy-on, gibungkag mo ang gahom sa dautan, o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesukristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta, magsangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdaig kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhuyog haryoban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, ug giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo. Sa nangaging mga panahon nga si Saul maoy among hari, ikaw ang nangulo kanamo o giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita. O ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David didto sa Hebron. Og nakigsabot siya kanila atubangan sa Ginoo. O gidihugan nila si David ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo.
Nalipay ako, nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako, nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nga gitukod ingong usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako, nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya
ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan na himutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon, giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siyag bino og miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, may bugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Hesus, Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Karon Domingo ha, mao ang atong pagtak-op sa ordinaryo nga panahon sa atong kalendaryo sa simbahan. Ug mausab ang pag-abli nato sa bag-ong panahon, ang panahon sa Adbyento nga sugda nato sunod Domingo.
Excited na ba mo? Kay magisgot gani tag Adbyento, dool na gyud ang Pasko. Excited ta kay nanapod tay madawat siguro nga mga pinaskuhan. Tinuod dili. Tinuod oy. Excited gani ni mga pare. Wita. Karong Domingo ha, atong gisaulog ang solemnidad sa Kristo nga Hari o Christ the King Sunday. Pero sa dili pa ko mopatighog mga igsuon sa akong pamalandong, sanglit kay usa man ta kasimbahan unya adlawng Domingo, adlaw sa Ginoo, pwede atong i-greet ang matag usa, Happy Sunday. Unya ingnapod nga pahinumdumi ang imong tapad kay basig nakalimot pod ang imong tapad ba. Unya pwede pod nga imong ingnon ang pari, no? Ingna. Si Kristo ra ang hari, dili ta maghari-hari. Kay musugutag sa dili, daghan baya gyud nato magpakahari. Atong tan-awon ang duha ka matang sa panglantaw sa pagkahari. Ang kalibutanon nga panglantaw ug ang Diosnon nga panglantaw. Kung moisgo taghari diha sa kalibutanon nga panglantaw, ang usa ka hari adunay una nindot og matahom nga puloy-anan, dako og nindot nga palasyo o gingharian. Unya ang maong hari adunay korona nga puno sa nagilak-gilak nga mga bulawan. Adunay mahalon nga kapa. Adunay daghan nga mga armas ug mga sundalo. Daghan usab siyag mga ginsakupan. Ang maong hari gamhanan nga pangulo. Laktod nga pagkasulti, buhong kaayo. This is how the world sees a king. Usa ka hari nga halangdon kaayo, anaa sa ibabaw ug layo sa mga tao. Unsa man pod ang hari diha sa Diosnon nga panglantaw nga mao ang pagkahari ni Kristo. Una, si Jesus diha sa libro ni San Juan, Kapitulo 18, versikulo 36, miingon, ang akong gingharian, dili iya niining kalibutana. Si Kristo, nga hari, walay nagilak-gilak nga korona, apan ang iyang korona, tunukon ug mga hait pa. Si Kristo, walay mga bulawan sa iyang mga kamot, apan anaa ang mga dagkong lansang. Ang trono ni Kristo, dili usa ka lugar o usa ka gingharian, kundi ang krus. Si Kristo, walay kapa nga mahalon, apan anaa ang kapa nga pula, baho, unya hugaw pa. Laktod nga pagkaistorya, ang pagkahari ni Kristo lahi kaayo sa pagkahari nga kalibutanon. First point, ang earthly kingship nagpasabot og royal highness. Layo sa mga tao, babaw sa mga tao tungod kay halangdon man siya kaayo. Ang earthly king maniguro sa iyang kaugalingon ug dili mutugot nga ang kaugalingon masakripisyo para lang sa mga tao. Bahalag maglisod ug magantos ang mga sakop basta ang hari maayo lag kahimtang ug kanunay nga buhong. Bahalag maglisod ug mamatay ang mga ginsakupan basta ang hari kanunay gyud panalipdan. This is the highness
of an earthly king. But for Christ, it is totally different. Because the highness of Christ is humility and belongingness. Unsa ganito? The highness of Christ is humility and belongingness. Ang pagkahari ni Kristo mao ang pagkaubos ug ang pag-uban sa mga kabos. Pagpakigsalo sa mga makasasala. Pag-pangayo sa mga masakiton. The kingship of Christ is to be with and serve the people and not to be served. That is my first point. The highness of Christ is humility and belongingness. Second point. The dominion of Christ is our salvation. Osbonako. The dominion of Christ is our salvation. Ang pagkahari ni Kristo maoy atong kaluwasan. Nagdala og kaluwasan dinhi kanato. Hinumduman nato mga igsuon nga gisakop ni Kristo ang kalibutan dili pinaagi sa gidaghanon sa mga sundalo ug mga armas, kundi gisakop ni Kristo ang kalibutan pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon didto sa krus. Si Kristo ra ang hari nga nagpas-an og bugat nga palas-unon nga mao ang atong mga kasalanan aron dili ta mag-antos sa kainit sa kalayo. Diba? Kasagaran magong hari ang papasanon sa ilang mga gipangpas-an ang mga sulugoon. No? Nga makakita ta sa mga sulugoon nga nagkagidlay, nagkalisod tungod sa kabugat sa gipas-an. Hayahay kayo ang hari. Pero ang atong hari nga si Kristo dili kita maoy nagpas-an. Kinsay nagpas-an? Siya. Ya dili lang basta-basta nga palas-unon, dili lang bag, mga bagahe, kundi ang atong sala maoy iyang gipas-an. Nga unta kita maoy ilansang sa krus, pero wa gyud na mahitabo. Kay gusto sa Dios nga kita hayahay ug haruhay. Amen. Gisakop ni Kristo ang kalibutan pinaagi sa paghatag niya sa mga sakramento aron mahimo kitang iyaha ug mahimong mga sakop sa iyang gingharian sa gugma ug grasya. Hangtod na ay mupili ug mudawat sa mga sakramento, makalingkod ug makapuyo sa Kristohanong pagtuo. Magkadaghan, magkadako gayod ang gingharian ni Kristo. Ang gingharian ni Kristo dili makita pinaagi sa iyang kasikat, gahom, bahandi o gidaghanon sa iyang mga sundalo o mga sulugoon. Kundili makita diha sa kinabuhi sa tao kung puno ba sa gugma ang iyang kasing-kasing. Kung ang tanang mga hari, mga igsuon, mga pangulo sa atong panahon karon mahisama kang Kristo, siguro gyud nga naghari si Kristo dinhi sa atong kalibutan. Pero subo pamalandungon, Christ has not yet reigned in our world, even in our hearts. Pangutan ako nimong tapad, naghari na si Kristo diha sa imong kasing-kasing? Ha? Unsa may naghari diha? Si Kristo o ang kwarta, bahandi? Kay bisag naata sa simbahanan, naata sa simbahan, posible man nga dili si Kristo mo'y naghari sa tungunahon kasing-kasing. Ha? Bisag naata sa simbahan. Kay usahay musuod sa tungunahon og kasing-kasing,
asa na po ka ko mangutang? Manakog utang ni kuan, di na niya ko pautangon, adto na sa ko ni kuan. Unsa kay kaunon namo? Asa kami manuroy, kahuman og simba, ato ba kag Ayala or SM? No? Kisa naghari? Si Kristo or ikaw? Tinuod eh. Ha? That is my second point. Nga unta, the dominion of Christ must be our salvation. Kung maghari si Kristo, diha sa tungunahuna og kasing-kasing, siguro gyud ang atong pag-angkon sa kaluwasan. Kay dili man ta isaag ni Kristo, dili ta niya dad-on sa hiwi nga dan. Dad-on ta niya, giyahan ta niya sa sakto nga dan. Katapusan nga punto. Christ's authority as king entails Christian charity. Sa to? Christ's authority as king entails Christian charity. Sa atong bunyag, gidawat nato nga si Kristo maoy atong hari. Gidawat nato nga atubangan ni Kristo, musunod ta niya ug mutuman ta niya. But again, I repeat, most of the time, ang atong gusto maoy kinahanglan masunod, kinahanglan tumanon, ug dili ang gusto sa Ginoo. Pangutana, kung mao kini ang mahitabo nga ang mga gusto nato maoy masunod ug matuman, tinuod ba gyud ba kaha nga si Kristo maoy naghari? Sa panahon nga ikaw ang gustong masunod, sa panahon nga wala ka mutagad sa imong tapad, sa panahon nga wala ka mupasaylo sa imong nakaaway o nagbungol gihapon mo hangtod karon, sa panahon nga wala ka muhigugma sa mga tao nga nagpalibot nimo, sa panahon nga wala ka mo respeto og mutahod sa imong isig ka tawo, sa panahon nga ikaw mibalos ug wa magpaubos, sa panahon nga ikaw naghinakog, nagdinalo, ug wala magpaambit sa mga tao nga walay ilaha, dili si Kristo ang naghari. Dili si Kristo ang atong gisunod. Kung dili kita maoy naghari-hari. Kay gusto man ta kitay masunod, kitay matuman. Dili ko magpasaylo ana niya. Ya kanunay nagpahinumdom nato ang Ginoo, kinsa tong magpasaylo, pasayloon usab nako. Amen. Mga igsoon, kining maong mga kinaiya kung anaa ni sulod sa ato ang mga kahiladman. Again, it is not Christ that reigns in our hearts. Siguro, wala tay katungod nga moingon ta nga Kristiyanos ta kung ang atong kinabuhi sukwahi og supak sa kinabuhi ni Kristo. Adunay panultihon bitaw, don't profess that you are a Christian if you live the otherwise. Ano sa to? Don't profess that you are a Christian if you live the otherwise. Nanindot na nga kanunay natong tan-awon, i-evaluate, pamalandungan nato ang atong kinabuhi. Sa adlaw nga Domingo, kita Kristiyano kaayo. Apan Lunes hangtod Sabado, magkinabuhi ta nga murag walay Ginoo. Nga mura bag ang Ginoo kutob lang sa simbahan, si Kristo kutob lang sa simbahan. Wa nato dad-a si Kristo diha sa eskwelahan o diha sa mga trabahoan. The way we treat with our employees, the way we treat with our co-workers,
Mao na mga igsunon sa may hagit nga dili lang kutob sa pagdawat nga si Kristo hari diya sa atong kinabuhi. Ato nang ipakaylap, ato nang isabuwag ngadto uban ang pagkahari ni Kristo. Mao na nga ang hagit makita unta ang pagkahari ni Kristo diha sa ato ang kinabuhi og mga kinaiya. Una tang nakasinati sa gugma ni Kristo, una tang nakasinati sa pasaylo ni Kristo, una tang nakasinati sa pag-ambit ni Kristo, then we allow others to experience what we experience from Christ our King. Katapusan na ni. How to influence people towards Christ, towards God. Be a good influencer. Be a good influencer. Daghan ra bang mga influencer karon? No? That are not good influencers. How to be a good influencer? Remember the word hari. For you to be a good influencer to your family, to the people that surround you, remember the word hari. Letter H. Always humble yourself. Letter A. Always eliminate anger in your life. Letter R. Always respect other people. And letter I. Always remember your identity as Christian. That makes you a good influencer. If you humble yourself, if you eliminate anger in your heart, if you respect others, and if you always remember your identity as Christian. Amen. Please stand. Ato karong ipadayag ang ato ang pagtuo kitang tanan. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa ka kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaong siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga maing lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon nagpaubos o nahugmo samag na hisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalak-ong naningkamot nga makahawid sa samang
sa sangang gabok nagatuaw nga malingkawas. Tanan, gikan sa pagkaunlod luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang niya sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong diha sa labok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo sa sama sa giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami, wala kami nagpatalingog sa iyang tingog. Pasayloa kami o Ginoo sanglit piniagi sa among mga pagkipag-uyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitkitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tipatigayon sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat o mga donasyon gikan sa mga nangawat nga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa injustisya diha sa pagkapagkahilom o panginsayon. Pasayloa kami o Ginoo sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Dios, sumala sa imong malawtayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions, mga nga naghikaw sa mga kabos ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan, gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Pamulitikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan ang among katawhan, nagpabiling kabos o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka adunahang nasod nga nalunod diha sa mga buhis apan nalubong sa kapobrehon, pinaagi sa pamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan magpahiubos sa ilang mga kaugalingon ug magaampo ug magpangita sa akong panagway ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit magpatalinghog kanila ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami apan dili gayod kami kawan ano paglaom, kay gihigugma mo kami. O Ginoo, dili alang sa korupsyon kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatawo dinha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa among mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on ug mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon diin mo pagtigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuanguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangaliya ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod
nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan og hari sa tanang kalibutan, si Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon, nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyok usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya,
diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gayod ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sila nga among giampo karon.
malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya karon sa imong atubangan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniyaw, ban kaniyaw, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon iusahon nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa samahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug gahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man naa kaninyo. Timaan nga kitang tanan mga anak sa Dios, ipakita ta ang atong panag-inigsuunay, panagdait kaninyong tanan. Peace.
Mga igsoon, kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkite. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Is there to satisfy us, whose hunger is for life? What fruit of earth can fortify us with gentle strength and strife? Only this bread which is you within us, your life made of flesh and bone, can purify and unify us into one body, one people, all your own. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dad-a kami ngana sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Diin siya buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug pangayo ang panalangin sa Dios.
Ang Dios nga gamhanan sa tanan, maglipay kaninyo kanunay sa tanang dautan, ug magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing muungod sa mga pulong sa Dios ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Hikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayo ug matarong, matinumanon kanunay sa mga balao sa Dios ug mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin diha kaninyo uban sa inyong pamilya. Tapos na ang misa, atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family.